Mga igsoon, gudya ni Kristo, karon ang Dumbingo nga atong isaulog ang santos nga banay ni Jesus, Maria ug Jose. Bisag unsay inyong buhaton o isulti, himoa kini sa ngalan sa Ginoong Jesus. Apan tanan atong mga kalihukan, kinahanglan atong tan-aon nga nahidugtong uban sa buhat sa Dios. Sa atong pagsaulog nining Pasko sa pagkatao sa atong Ginoo, makapamalandong kita sa presensya sa Dios bisan pa diha sa labing kalibutanong mga dapit. Niining iyang presensya, makakaplag gayud og paglaom ang mga ginikanan, mga kabataan, mga gagmayng katilingban, mga naginusara, mga batanong mga tigulang. Mga pagbasa karong Dominguha, naghulagway sa tinaw kayong malipayong panimalay sa ilang kapanahunan. Bisag diha sa pag-amuma sa mga katigulang nga ginikanan, o diha bahinoon sa mahigugmaong pagpakighilambigit tali sa banag asawa. Malungtarong nag-auhag ang maong mga mithi. Apan kini mga mithi nanginahanglan o kanunayng bag-o nga paghubad diha sa atong adlaw-adlaw pagkinabuhi. Sa unsa man diayng paagiha, mutubo ang atong relasyon kung atong gihimo ang tanan sa ngalan ni Kristo Jesus. Matagtuig ang mga pagbasa sa Ebanghelyo, nagsaysay kanato sa nagkalainlaing mga yugto sa kinabuhi ni Jesus sa bata pa siya. Ang iyang malipayong panimalay, ang balaang banay, simple ra kaayo. Niining tuig ka sa simbahan, gisaysay ang nahitabo sa dihang miduaw sa templo si Jose ug Maria, uban ang batang Jesus nga nagpanaway ugon og 12 anyos. Kini nagtilimadon sa iyang unyang sangputan ug sa kagubot nga iya unyang mahiaguman. Sa ilang pagpakaghilambigid sa usag-usa sulod sa ilang banay, si Jose, Maria ug Jesus naghimo nining tanan sa ngalan gayud sa Dios. Sa atong kaugalingong kasaysayan karon, kinahanglan at usab nga himuon ang tanan sa ngalan niya nga miabot ug nakiguban kanato. Ato kining pamalandungan, nakaanggo ka ba nga bisan sa labing tawhanon mong kasinatian anaa ang Dios? Sa imong pagpamuhat sa kang kinsang ngalan mo kinigihimo. Mga igsoon, kunya ni Kristo, palihog manindog atong awiton ang awit sa pagsugod.
Sa ngalan samahan, ug sa anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manahaka ninyo. Mga igsoon, maghinulso kita sa atong mga sala. Aramandam kita sa pagsaulog nining Santos nga misa. Nagakumpisala ko sa Dios nga makagahom sa tanan o kaninyo mga igsoon nga nakalapas sa kudakuyamot sa unahuna, sa pulong, sa buhat o sa wala pang buhat sa kinahanglang buhaton. Kaya akong sala, akong sala, akong dakong sala. Busa nagamuyo ako kang Santa Maria kanunay ulay sa tanang mga anghel ug mga santos o kaninyo mga igsuon aron niya kong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagahom sa tanan ug pasayduon sa atong mga sala. Daduon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Sa Dios nito sa langit. Thank you.
pagampo kita. O Diyos, giyatagan mo kami sa talagsaong paninginan sa santos nga banay. Itugot nga sa among pagsunod sa ilang pagsinaptanay o paghikugmay. Makapahimulos kami sa mga ganti nga walay katapusan diha sa kalipay sa langit. Pinagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kayusa sa Espiritu Santo, Dios Santo sa kahangturan. Kinutlo, gikan sa pasahon ni Sirap. Kay ang Ginoo naghatag sa mga amahan sa gahom ibabaw sa ilang mga anak o gihatagan ang mga anak sa katungdanan sa pagtahod sa ilang mga inahan. Kung tahuro ninyo ang inyong amahan, makabayad kamo sa inyong mga sala. O kung inyong pasidunggan ang inyong inahan, nagtibon kamo og dakong bahandi. Kung tahuron ninyo ang inyong amahan, usak kaadlaw ni ana, ang inyong kaugalingong mga anak maglipay kaninyo. Ang Ginoo magpatalinghog sa inyong mga pag-ampo. Kung tahuro ninyo ang Ginoo, pinaagi sa pagpasidungog sa inyong amahan o sa paglipay sa inyong inahan, magpuyo kamo o taas nga kinabuhi. Anak, atimana ang imong amahan, inigkatigulang na niya. Ayaw siya hatagig kaguol, samtang buhi pa siya. Kaloy-i siya, bisan kun angu-anguhon na siya. Ayaw siya tamaya, tungod lang kay ikaw, malig-un ug maayo paglawas. Ang Ginoo, dili malimot sa mga kaayo nga imong gipakita ngadto sa imong amahan. Magtabang kini kanimo aron hibayran ang imong mga kasalanan. Ang pulong sa Ginoo. Bulahan sila na mahadlukon sa Ginoo ug nagalakaw sa iyang kadalanan. Bulahan sila na mahadlukon sa Ginoo ug nagalakaw sa iyang kadalanan. Bulahan ikaw nga mahadlukon sa Ginoo nga nagalakaw sa iyang kadalanan. Kay magakaon ka sa bunga sa imong binuhatan, mabulahan gayud ikaw ug mapanalanginan.
imong asawa mahisama sa usa ka mabungahon nga bagon nga anaa sa tugkaran sa imong balay. Ang imong mga anak sama sa mga tanum nga ulibo libot sa imong tala. Ani aing nun ini pagpanalangin ang tao nga mahadlukon sa Ginoo. Ang Ginoo manalangin kanimo gikan sa Sion. Makakita unta ikaw sa kausbawan sa Jerusalem. Sa tanang mga adlaw sa imong kinabuhi, bulahan ang tanang mahadlukon sa Ginoo ug nagalakaw sa iyang kadalanan. Kinotlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Kolosas. Kamo ang katauhan sa Dios. Gigugma kamo niya o gipili aron maiya. Busa kinahanglan nga magmaluluyon kamo, magmahigugmaon, magmapaubsanon, magmaaghop og magmapailubon. Pag tinabangay og pagpinasayluay kamo, kun duna kamoy mulo batok kang bisan kinsa kaninyo. Pagpinasayluay kamo, ingon nga gipasaylo kamo sa Ginoo. Og idugang niining tanan ang paghigugma nga maoy magbugko sa tanan ngadto sa hingpit nga panaghiusa. Paria sa inyong kasing-kasing ang kalinaw nga gika ni Kristo, kay alang niining kalinawa gitawag kamo sa Dios aron maiusa kamo diha sa usa kalawas ug magmapasalamaton kamo. Papuy-a sa inyong kasing-kasing ang mensahe ni Kristo uban sa tanang kabahandianon ni ini. Pagtinudloay ug paghimangnuay kamo uban sa tanang kaalam. Pag-awit kamog mga salmo ug balaang mga alawiton. Awitin ninyo ang Dios uban sa pasalamat diha sa inyong mga kasing-kasing. Busa, bisag unsa ang inyong buhaton o isulti, himua sa ngalan sa Ginoong Hesus, uban sa pagpasalamat sa Dios nga Amahan pinaagi kaniya. Mga asawa, sunda ug tahura ang inyong bana, kay maokini ang angay ninyong buhaton ingon nga mga Kristohanon. Mga bana, higugmaa ang inyong asawa ug ayaw silag daog-daoga. Mga anak, pag masinugtanon kamo kanunay sa inyong mga ginikanan, kay mao kanay makapahimuot sa Dios. Mga ginikanan, ayaw palaguta ang inyong mga anak, kay tingali unyag mawad-an siyag
kadasig ang pulong sa Ginoo. Balanon tan Santos na Banghilyo, palihagman ninyo. Ginoo manaa kadinyo. Ang Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Sa diha nga nanglakaw na ang mga dumuduong, usa ka anghel sa Ginoo mipakita kang Jose pinagigdamgog miingon, "Bangon, dada ang bata ug ang iyang inahan ug pangagiw kamo ngadto sa Ehipto ug pabilin didto hangtod nga papaulion ko kamo." Kay ang bata pangitaon ni Herodes aron patyon. Busa mibangon si Jose ug gidala niya ang bata ug ang inahan ug ngadtong gabyuna mikagiw sila sa Ehipto. Kung nagpabilin sila dito hangtod nga namatay si Herodes. Naitabo kini aron matuman ang giingon sa Ginoo pinagi sa propeta, "Gitawag ko ang akong anak gikan sa Ehipto." Sa patay na si Herodes, usa ka anghel sa Ginoo mipakita kang Jose dito sa Ehipto pinagigdamgo og miingon, "Bangon, dadang bata ug ang iyang inahan ug balik ngadto sa yuta sa Israel, kay patay na ang nagtinguha pagpatay sa bata." Busa mibangon si Jose ug gidala niya ang bato gang inahan ug namauli sila sa yuta sa Israel. Apan sa pagkadug niya nga si Arkilao mao'y naghari sa Judea, puli kang Herodes niya ang amahan, nahadlok si Jose sa pagpuyo dito. Uniya ipahimang nuwana usab siya pinagidamgo o busa miadto siya sa lalawigan sa Galilea o mipuyo sa usa ka lungsod nga ginganlag Nazareth. Naitabo kini aron matuman nga ingon sa mga propeta, "Siya pagatawgong Nazarethnon." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mayong buntag na tuntanan. Adunay usa ka tigmo, tingali ang mga tiguang sama nako. Nakaibahaw ni mong tigmo, kung nagaingon ki ni mong tigmo, "Ang anak na himong kinamagwangan, ang inahan na himong tunga-tunga, ang amahan na himong kinamanghuran, ang anak na himong kinamagwangan, ang inahan na himong tunga-tunga, ang amahan na himong kinamanghuran." Bisaya ako'y nangutana, "Nanimang tigmo, ako nalapoy tubag." Ang tubag ni nimong tigmo, Sagrada Familia. Malaang banay, Jesus
Maria o Jose. Gani kining maong mangangan, kanuna kining malitok sa mga taong nibitong makurat. Sus Marisip. Apan may suon sa atong pagsangpit o paghingalan nining Jesus, Maria o Jose unta, nili lang nato kay gamiton kana panaw sa atong kakurat. Undi ni atok ni silang sangpiton uban sa pagtahod, pagmahal o paghigugma kay sila ang nahimong modelo sa batang pamilya o modelo sa atong katilingban. Sa unsa mang paagi nga ang bata, ang anak nahimong kinamagwangan? Sa tulo kun atong iranking, si Jesus mao ang nahimong kinamagwangan. Nganuman siya tao apan Dios usab. Gani dili lamang kay kinamagwangan siya kanilang tulong kundi li sa tanan kay lagi siya diha na sawa pagani buhata sa Dios ang kalibutan. Sa unsang paagi nga si Maria nahimong tunga-tunga kanilang tulong kay siya sigunda sa Dios. Sunod sa iyang anak kung mag-atong rangkingon kinislan tulo. Gani sa tanang mga santo sa mga santa siya ang labing dako. Sunod si Ginoo. Gitawag gani siya reyna sa mga santos. Kunya kanilang tulo, ang amahan na himong kinamanghuran. Kaya lagi, kung ato silang rangkingon, diya silang pagka-santos, pagkabalaan, pagkagamhanan, yung tapakasuti, si Jose ang nahimong ubos kanilang tulo. Kung sa itong hinumlan ka ng mga tigmo, ang anak, nahimong kinamagwangan, ang inahan, nahimong tunga-tunga, ang amahan na himong kinabanghuran. Sus Marisip, apan unta diha sa itong paghingala nining tulo sa ako nagingon, ato kining tawagon siya sang pito nuban sa dakong pagtahon o paghigugmang pagmahal kaya lagi sila isip o sa kapamilya may nahimong modelo sa matag pamilya o sa matag katilingban. Diya sa walang kasulatan, kung salamang ganyan kapulong ang gigamit paghulagway kung kinsa si Jose o unsa siya sa iyang pagkatao. Si Jose, taong matarong. Ang mga scholars sa Biblia, ang mga experts sa Biblia, nagkayusa diya sa ilang pag-ingon, Joseph is the silent man in the Bible. Nagpakahilom lamang siya sa balaang kasulatan. Apan bayakon atong tanawon, atong pamalandungan, ang iyang papil diha sa kinabuhi sa atong Ginoo o gani papil sa kaluwasan sa tao, pagkadaghan ang iyang nahimo. Apan iyang ipalabon nga magpakahilom lamang siya diha. Kaya lagi, mas maay paalang kaniya ang paghimo sa mga butang gisugo kaniya sa Dios, inay pagsulti niini. Siya taong matarong, unya kining pulong matarong rabakon ato kining papalandungan pagkadaghan pang mga pulong nga atong marilate ining maong pulong pagkamatarong. Siya sa iyang pagkabana, bana nga matarong. Siya sa iyang pagkaama-ama, gani dili siya ang amahan sa bata. Apan niyang giisip ang bata nga iya gayong anak. Busa nahimo siyang usaka mahanin ng bata o nahimo siyang tao amahan nga matarong. Labing siguro sa iyang pagkasilingan, sa iyang pagkauban, sa iyang isang katao na sa katilingban o sa siya kataong nagpariyag sa iyang pagkamatarong. Kay diligo sa makatugot ang Diyos
nga ang iyang bungtong anak iyang isalig sa usa ka taong dili matarong, sa usa ka taong irresponsible. Kinahanglan nga ang anak sa Dios nga magpakatao anha ipahiluna ubos sa paggam pagatiman sa usa ka taong amahan nga matarong. Si Maria, unsa siya sa iyang pagkatao, sa iyang pagkababay? Nindot kaayo katong mga pulong sa anghel diha sa iyang pagtimbaya ni Maria. Bulahan ka sa mga way nga tanan. Napuno ka sa grasya. Bulahan si Maria kay napuno siya sa grasya. Kaya ang Ginoo magpakatao pinaagi kaniya. Napuno siya sa grasya, dili disgrasya. Uso ka napuno man sa grasya, wala kay bisan gamay ka ba sa iyong pagkatao sa iyong kinabuhi. Nga na sa kahimtang sa sala. Kung mag-iskot kita o sa kataong napuno sa grasya, anak ka na ang kaniyang tanang hiyas sa usa ka tawo. Hiyas ay kahimutan sa Diyos o sa iyang isig ka tawo. Napuno siya sa grasya o sa kataw o sa kainahan nga nagbaton sa mga hiyas nga maingon natong o sa gayon kahingpit ng inahan, hingpit nga asawa o hingpit nga silingan sa iyang katilingban. Mga igsuon, si Maria ang modelo sa usa ka buutan nga asawa o inahan. Si Maria ang angay sa piton kanunay o angay hinumduman kanunay sa usa ka inahan. Siya adunay modelo nga angay sundon diha sa iyang pag-atiman sa iyang mga anak, diha sa iyang pagkakapikas sa iyang bana. Usa ka babae nga matinud-anon sa iyang misyon isip asawa o ginahan, usa ka babae nga labaw sa tanan kanunay nagasunod sa kabubuton sa Dios. Usa ka babae, usa ka asawa, usa ka idahan nga kanunay naminaw unsay hungong kaniya sa Dios nga iyang pagabuhaton diha sa iyang kinabuhi. Si Maria uno sa grasya. Usa pagkanindot ba kuningunin ni ang mahitabo sa matag inahan diha sa tong katilingban, matag asawa diha sa tong katilingban, puno sa grasya, dili disgrasya. Si Jesus diha sa iyang pagkaanak. Ang balang kasulatan nagaingon, mitubo ang bata sa lawas sa espiritong kinadman ug nagmasinugtanon siya sa iyang mga ginikanan. Masinugtanon, buutan. O sa kabutang atong hinuman kanunay, nagmasinugtanon siya sa iyang mga ginikanan tungod kay siya sa iyang pagkaanak sa iyang langitong amahan o sa atong langitong amahan. Nagmasinugtanon o nagsunod sa kabubuton sa iyang amahan. Dili mahitabo ma-inconsistent siya, masinugtanon sa kabubuton siyang langitong amahan o niya dili masinugtanon sa iyang mga ginikanan. Usa ka batang buutan nagsinugtanon sa iyang mga ginikanan. Siya unta o kangayan lamang nga may mahimong modelo sa matag batanon, sa matag bata, sa matag sakop sa pamilya, ilabi na ang mga kabataan, ilabi na ang mga anak. Isip sakop sa pamilya, isip mga anak diya sa pamilya. Ato bang gihimo kibuhat, nahitabo bang kita naisama sa Ginoo, nagmasinugtanon kita sa atong mga ginikanan? Ang nahitabo ba sa atong panahon karon,
ang mga ginikanan na mo'y nagmasinugtanon sa ilang mga anak. Kaya sa may gustos anak, gusto mo sa anak nga mo'y uhato sa ginikanan. Musa na bali na hinoon. Sa Jesus, sa iyang panahon, sa iyang pagkaanak, pagkasakop sa pamilya, nagmasinugtanon sa iyang mga ginikanan. Kapan sa atong panahon karon po iralas mga buuta o ba matarong mga anak ang nahitabo ang mga ginikanan o nagmasinugtanon sa ilang mga anak. Kaya dili gani ihatag ang gustos anak mangluod. Dili gani ihatag ang gustos anak, dili ihatag sa ginikanan ang gustos mga anak, ang anak mulayas. Kunya na himong isbuhatos ginikanan, nabali na hinuon mga isuon ang mga ginikanan, maunay nagmasinugtanon sa ilang mga anak. Apan dili ingon ni ang hulagway sa pamilya, sa balaang banay, o dili ingon ni ang hulagway ni Jesus sa iyang pagkasakop sa usa ka pamilya. Siya nagmasinugtanon sa iyang mga ginikanan. Una, sa iyang inahan. Ikaduha, ni Jose, nga iyang ama-ama. Atong hinumduman, dili siya, si Jose, dili amahan ni Jesus. O nahibalog na sa iyo, sa ang Ginoo, nga siya, dili anak ni Jose. Apan diha sa iyang pagpasakop sa usa ka pamilya, iya kayong gidawat si Jose, nga iyang amahan sa mga nga si Jose midawat sa Ginoo nga iyong tinuod nga anak. At umalikon mga igsuon, ang Sagrada Familia mao kini ang modelo sa matag pamilya o sa matag katilingban. Si Jose sa iyang pagkabanog, sa iyang pagkaamahan, siyang modelo sa matag amahan o matag bana sa atong katilingban. Si Maria sa iyang pagkainahan o pagkaasawa, siyang modelo sa matag inahan o kasawa sa atong katilingban. Sa Jesus, sa iyang pagkaanak, pagkasakop sa usa ka pamilya, siya ang nahimong modelo sa matag anak diha sa pamilya. O sa mga igsoon, sa atong nag-ingon, unta, ang atong pagsangpit sa ngalan sa Sagrada Familia o mga ngalan nga sakop sa Sagrada Familia, unta, dili na ito kanaihimon tuon kay nakuratlan ta. Sus, Mariusip. Kung dili, kanunay na ito kinilang sangpiton kay lagi ato magayong gitanaw o gidawat nga sila ang atong modelo diha sa atong pagkausaka pamilya o usaka katilingban. Sila man ang atong mga modelo mo sa ngayon lamang atong tahuron o higugmaon bisan gani ang paglitok sa ilang mga ngalan. O labaw sa tanan, unsa man ang ilang mga gibuhat isip sakop sa pamilya, mausay atong pagabuhaton o atong sundon. Manindog paliho. Kitang tanan, nagato kami sa usa ka Dios sa gawahan makagahom sa tanan. Magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagato kami sa usa ka Ginoo, sa Jesucristo ang bugtong anak sa Dios. Nga anak sa mahan sa wala pay katuigan. Dios ikan sa Dios, kahayag ikan sa kahayag. Matuod nga Dios ikan sa Dios nga matuod. Giyanak dili binuhat usag kinaiya samahan. Pinagi kaniya nangahimo ang tanan. Tuod kanatong mga tao galang sa atong kaluwasan, may kanaog sa gikan sa langit. Salalang sa Espiritu Santo, nahimo sa nga may lawas, gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tuod kanatong gilansang sa sakros sa sugo ni Poncio Pilato, nag-antos siya namatay o gilubong. Sa katulong adlaw na banhaw siya ron matuma ng kasulatan. Misa ka siya sa langit o nagalingkon sa tuho samahan. Mubalik siya nga may mayaon aron pagukom sa mga buhi o sa mga minatay. O gangyagingarian walay katapusan.
Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo kang maghatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa mahanog sa anak. Dungan sa mahanog sa anak, gisimba sa gihimaya, o misuti pinagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, Santos, Katulikong Apostolikong Simbahan. Nagaila kami sa sakabuniyag, alang sa kapasayduan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay, huwag sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. Amen. Ang banay sa Nazareth nagdasi kanato sa pagsulot sa mga hiyas sa pagkasantos o pagkamaampuon. O banining bala ang banay atong pangayon sa Ginoo, nga dunggo niya ng atong mga pag-ampo nining adlaw sa pamilya. Kung mingon kita, kaluyi kami, Ginoo. Kaluyi kami, Ginoo. Alang sa banay sa simbahan, namutahod kita sa dungog sa tanang mga anak sa Dios. Mag-ampo kita sa Ginoo. Kaluyi kami, Ginoo. Alang sa banay sa katawhan ug sa mga kanasuran nga ang mga katungod sa mga idaran ug sa mga batan-on matpatuboy tungod ug alang sa kalinaw, hustisya ug pakigdait sa tanan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Kaluyi kami, Ginoo. Alang sa tanan natong mga banay nga sila mga halayo sa ilang banay makakita og usa ka panimalay uban sa katawhan sa Dios. Mag-ampo kita sa Ginoo. Kaluyi kami, Ginoo. Alang sa mga banay nga nagkatibulaag nga ang mapahinuling kapasayloan sa Dios maila ug kiniila usab nga dawaton aron magkabalik ang mga relasyon nga mahigugmaon. Mag-ampo kita sa Ginoo. Kaluyi kami, Ginoo. Alang sa sulugoon sa Dios Teofilo Kamumot, obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, mag-ampo kita sa Ginoo. Kaluyi kami, Ginoo. Alang sa atong mga mihalin nga mga parinti ug mga higala, ilabi na ang atong gipahinungdan karon, ug ang tanang nangamatay, nga magkapundok sila dito sa walay katapusang kalipay sa langit nung panimalay. Mag-ampo kita sa Ginoo. Kaluyi kami, Ginoo. Amahan nga nasa langit, pinagis pagpaubos yung kaugalingon nga tukang Maria kang Jose, ang imong anak nagbalaan sa kinabuhi sa panimalay dito sa Nazareth. Sa among paghala dining among mga pag-ampo, tabangi kami sa pagsunod sa iyang paniingnan. Siya nga nagpuyog naghari, ang tuod sa kahangturan. Amen. Amen. Oh,
manindo paliho. Pag-aigson, mag-aampo ka mo rin ang ako ga inyong sakripisyo dawaton unta sa Diyos sa bahan, makagahum sa tanan. Dawaton unta sa ginoang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig pahimaya sa ngalan, o galang sa samong kapuslanan, sibat niyang santos nga simbahan. O Diyos, tagiya sa timos nga gugmaog kanay, itugot nga pinagining mga halan, simbahon namo ang imong kalangdon ningon sangay. Pinag-usap sa among pag-amit ning misteryo. May usaw ta kami kanimo og sausag-usa. Pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaka ninyo. Ipayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Diyos. Angag matarong gayud among katungdanan ug kaluwasan kanunay nganhi og sa tanang dapit sa pagpasalamat kanimo Ginoo santos nga mahan makagahom tunay nga Dios pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Gikan gayud siya sa imong kaugalingong kasing-kasing og diha sa imong katingalang laraw nagpakahimo siya nga sama kanamo. Gihimo ni Kristo ang iyang kaugalingon nga bahin sa tawhanong banay isip saksi sa hanay sa kinaiyahan o pag-uli sa grasya sa tawhanong banay ngadto sa iyang unang dungog. Niadto maong banay, mibuklad ang kaputli sa kaminyuon. Dito ang anak sa Dios na himong matinumanon sa yutanong amahan o dito ang matamis nga kalinaw na bunga sa panahiwa sa sagugma. Kadto mapabsanong balay sa laray ni David, bulahan o balaan. O dito ang misteryo sa among kaluwasan gipanalipdan sa iyang unang mga sinugdanan. O busaban sa mga anghel mga santos sa langit, nagimaya kami sa imong balangalan ining ilang way kinutubang awis sa pagdai sa ilang pag-ingon. Sa kaitas an.
Santos gini ka o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipanalangin mong Espiritu aron pagsantos nining mga gasa. Aron may mong kinialang ka namo. Ngalawas o dugo ni Yesu Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, may kwasyog pan, may pasalamat ka nimo. Pipika sa mihatag niining at to sa iya mga tinunaan o mingon. Dawata kini ninyong atanan o kana. Kay kini mao nga kung lawas nga itugian alang kaninyo. Sa samang pagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niiningatos sa iya mga tinunaan o miingon. Dawata kiniyog Panginoon ka mga tanan, gikan ini, kay kinimaw ang kalis sa akong dugo, sa bagong tunahay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula, alang kaninyog, alang sa tanang mga taon, ano na mga sala mapasay do. Buhata kiniyaron paghandum kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Paghandom sa kamatayon ng pagkabanhaw ni Yesu Kristo, nagkahalag kami kanimo, Amahan, tinimpan sa kinabuhi yung kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kaimo kaming giisip nga ngayon nga mga tubang o mualagad kanimo. Himuangat kami nga mga lawat sa lawas ng dugo ni Kristo, magkayo sa diha sa Espiritu Santo. Inamdami Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma. Uba ni Francisco among Papa, ni Christian Vicente among Obispo, o sa tanang mga pari. Inamdami sa mga among mga igsuon nga nagamatay. Malaumon nga mabanahaw sila ugang tanang nagamatay diya sa imong kaluoy. Dada silag tanan sa pagsunong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy ikaming tanan, himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uba ni Maria, nginahan nga ulay sa Dios. Uba ni Jose, iyang bana. Uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos, nga nagatuman sa imong kabubuton, latas sa katuigan. Uban kanila, amoy ikaw nga daigon, ug amoy ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesu Kristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug liha kaniya, gihatagan na kani mo makagahom nga amahan.
Iyas kay usa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog og himaya, hangtod sa kahangturan. Karamagampo kita samahan atong gamito ng mga pulong nga gitudlok kanato sa atong manunobos. Amahan mo yan sa wabot ka na mo ay imong gingharihan, matuman ang imong pagbo, ninisayot ang may unsang langit. Ang kalahan mo nang samadayat lang iatay ka nam karoon katlawa o'y pasay doa kami sa aboy mga sala ay ikonya kami nagapasay do sa mga nakasalagyan mo kung dilibo kami itukyan sa mga panulay inunoha luwasa kami sa katutan. Mangayo kami kanimo ginoongya mo kaming luwason sa tanang dautan at agi kami sa kalinaw niining panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy balikay kami kanunay sa sala o mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesu Kristo among manunubos. Kay himo mananging harihan ang gahumoy ang himaya hahangtod sa kahangturan. Amen. Ginoo Jesu Kristo, nag-ingon ka sa imo mga apostol, isang kalinaw ibiling ko kaninyo, nga kung kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kayusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaha kaninyo. At ipakita ang atong Panginig suunay pagdayat manaha kaninyo.
Lesson kiniwang ko daro sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Mula nang gidapit alang sa banggiti sa Ginoo. Pinakuang mo kalawat kaniwa panipamulong lamang at mamahaya. Sa'yo,
ampo kita. O maluluyon nga wahan, giligon mo kami sa mga sakramento ng nga langit noon. Himuha nga magsunod kami kanunay sa mga parinan sa santos nga banay. Human sa mga pagsulay nining kinabuhiya, magkahimunta kami sa paguban kanila hangtod sa kahangturan. Pinagi ni Kristo among Ginoo. Palihog mang lingkod alang sa mga pahibalo. Pahibalo sa tanang mga lay ministers nga ang mga schedule sa bulan sa Enero 2014 ana sa bulletin board sa sakristiya. Palihog lang sa pagtanaw gikan sa LM President. Alang sa tanang miyembro sa Youth Lay Liturgical Ministry o YLLM, aduna kitay meeting karong umaabot January 3, 2014, alang Biyernes sa may alas 8 sa buntag ato sa kumbento. Daghang salamat. Adunay Home Evangelization Program Seminar nga paghimuon karon adto sa Naoso. Pagasugdan kini sa may alas 8:30 sa buntag hangtod sa alas 4 sa hapon. Daghang salamat. Schedule sa mga collectors. December 31, 10 p.m. Josephinians and San Jose. January 1, alas 6, Catechese. Alas 8, World Apostolate of Fatima. Alas 4, sa hapon, Lourdesian. Daghang salamat. Malipayong piyesta sa Sagrada Pamilya kaninyong tanan. Atong daigon o pasalamatan ang Ginoo sa nindot nga adlaw ug sa gasa sa Eukaristiya nga iyang gihatag kanato karon ato siyang pakpakan. Ato usab nga pasalamat sa atong presider sa Santos nga Misa, si Father Basilio Oxtero. Pasalamat usab sa mga lay ministers, sa atong mga altar servers, mga seminarian, sa atong kamadrihan ug sa atong mga collectors ug sa atong nindot nga choir. Silang tanan atong pakpakan. Tuguti ako mga igsoon nga magpasalamat kaninyong tanan tungod sa inyong pagdawat o pag mainiton kayo nga pag-abi-abi sa balaan nga bata nga nataw ang Santo Niño nga atong gilibot sa parokya o sa inyong pag-atiman sa mga altar boys, no? Nanambok baya sila? Kay inyo mang giyong gipakaon o giatiman sila pag-ayo. So, kaninyong tanan, salamat kaayo. Unya mga isuon, makita ninyo sa atong taming ang partial report sa Pamasko ni Senior San Miguel. Mauni ang inyong mga halad, sobre nga inyong gihalad sa pagduaw sa mga nagbindita sa inyong bilen ug sa mga santos nga misa. So ako lang i-summarize kini. Ang Metro Hagna mikabat og 2,904 og 223 pesos ang kantidad sa mga halad. Ang Seaside nga mga barangay 32,670. Unya ang Mountainside nga mga barangay 34,333 pesos. Na din sa taming, no? So makita ninyo din ha ang inyong mga gipanghalad. Ang total ni kabat kini og 361,226 pesos. Mitubo kini sa mga nanglabay nato nga mga halad sa milabay nga mga Pasko. So atong pakpakan ang tanan. Kini nga Pamasko mga igsuon, mamani atong gigamit dugang sa atong mga priority project sa atong simbahan. Kung makita ninyo ato paning tiwason pag repair kay although ato ning gipaspasan pero naapag yung tiwasonon, makita ninyo nang imabaw likod sa atong retablo, naapay crack
dapit dito sa pikas ang diri na humana sa ato mga trabahante pero pintalunon pa. Yan ay mga ginagmay tingani nga mga cracks din ha. Tiwaso ni nato siya pag-una. Unya, inikahuman ato da yung ipadayon tong atong plano nga maghimog nindot nga comfort room diri sa kilid sa ato ang simbahan, no? So kining tanan mga igsoon, ubos po ni sa paninguha sa atong pastoral council sa parokya, pinanguluhan ni Engineer Jess Acidilio. So ato ning trabahoon inigkahuman. Unya, ni ay mga schedule nato sa kalihukan sa bagong tuig sa December 31 adlaw kini nga Martes, no? Alas 3 sa hapon, adunay pangumpisal dinhi sa atong dako nga simbahan. Kutog pa na pagka alas 5. Agig pag-andam sa atong kaugalingon sa bag-ong tuig. Unya, ang misa pagkagabi alas 10 gihapon, no? Alas 10 magsugod ang misa sa bag-ong tuig. Unya, pagka Enero 1, nasayop ka nang naa sa taming, adlaw nga Huwebes ang nabutang, pero adlaw ka na nga Miyerkules, no? Adunay alas 6 nga misa sa buntag. Unya, sundan dayon sa alas 8. Unya, napag-i misa pagkahapon, alas 4 ang sugod. Tungod kay humanian ang maong misa, aduna may dako nga prosesyon, pagpasidungog ni Maria, ang inahan sa Diyos. Okay? So please take note ni anang mga kalihukan, mga igsuon. Unya, ako lang pong ipahibalo din hinga sa umabot nga January 4, adlaw ka na nga Sabado, no? January 4, aduna kita itabangan dito sa Sagbayan, ang lungsod nga dako kayo nga napiktuhan usab sa linog. Na ay mga igsuon nato dito nga mga madre, kauban sa St. Therese, naman sila iskwilahan dito sa kindergarten. Unya, ang ilaha in town nga mga buildings naguba pag-ayo sa linog. O na nga ang ako na ibawaan nga ang madre nila nga to duha ka buok nasa saog nasa eskwelahan nagpuyo nga gubaon. Unya nagbutang na lang sila plywood para sa ilahang higdaanan. So ato silang tabangan ang atong mga voluntaryo sa paghimog balay sa mga kabus. Akong dadon tanan didto sa Sagbayan karong umaabot nga Sabado, no? Kay tabangan sila nga mapahiluna didto ang ilahang pamuyo, ilang balay. Unya, nagplano po ko nga usahon na lang po na apoy medical mission didto, mao nga maghangyo ko dili na ang tibok lungsod ta mga dito kay kanang masubrahan na niya mo, no? Daghan na mo na gasto, daghan na mo kakapoy. Pero ako hangyoon tungod kay layo, kinahanglan humanon ang pagtrabaho sa balay didto, maghangyo lang may dugang nga mga mason. Inkaso lang kung naay mason din he, kanang bitong dili nang mason kanang masonry di na mao, ay dili na simbahan. Mason kadto bitong kamao bitong mo masa, mo pinising, mo na semento ba, no? Kuwang ni ana kay kasagaran namong gabong balay sa kabus wa may semento. Kahoy raman og plywood og kana amakan. Pero this time kinahanglan mi og mo trabaho sa pagsiminto. So kung naay mason palihog aris kumbinto, ipalista ang inyong ngalan. Kay we need more help from you. Unya, alang sa medical mission, una ay mga doctors or nurses nga bakante niya ng adlawa. Palihog, pahibaluan po mi diri sa kumbento kay uganahan mo nga muuban o mutabang. Pahibaluan mi para ma-arrange na mo ang masakyan o ma-arrange mo na mo unsa kadaghan nga mga pasyente ang atong maarigla ni anang adlawa. Okay? Unya, sa katapusan mga igsuon, ako maghangyo lang ko ninyo isipod inyong padrikura nga niining muabot nga bagong tuig, likayin ninyo ang paggamit og mga pabuto nga harmful ba? Di mantingan ni tanang mga pasiga-siga o pabuto nga harmful, pero daghan yun diha harmful gyud. Ang problema natong tao kay ugunsa ning harmful ganahan sad ta. Imagine for how many years although ni arang-arang namang gyudron kay ang consciousness level sa mga tao misaka naman, pero daghan pagyud gihapon madisgrasya
panahon sa bagong tuig. So we don't like that to happen in Hagna. So isip inyong amahan sa kalag ug sa lawas. Palihog, hangyo lang ko ninyo, likaya nato ang paggamit sa mga delikado nga mga pabuto panahon ng bagong tuig, no? So advance, Happy New Year kaninyong tanan. May God bless your family always. Palihog manindo. Ang Ginoo manahakyan ninyo. Manalangin kaninyo ang Diyos nga makagahom sa tanan, ang Amahan, ug ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Atong nagikahalan ng Santos nga misa tung dadon ang gugma ug kalinaw ni Kristo.